pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtutuo nagtigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit may haguros gikan sa langit sama sa kusog nga huros sa hangin ug milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nagtungtong diha sa matag usa kanila. Silang tanan na puno sa balang espiritu ug bisugod sa pagsulti sa laing mga pinulungan sumala sa gihatag sa espiritu kanila. Karong panahon na dagang mga simbahan ang nag-angkon nga ilang gisaulog ang Pentecostes ug nakadawat sa balang espiritu. Apan makadawat kita sa mga panalangin sa balang espiritu kung atong saulugon ang Pentecostes sa adlaw nga gitulo sa Dios sumala sa regulasyon nga gitukod sa Dios. Unya, unsa ang petsa sa Pentecostes nga atong madawat ang mga panalangin sa balang espiritu? Ang ngalan sa Pentecostes sa daang kasabutan mao ang kasaulugan sa pagpangani. Kini nagpasabot nga 7 ka mga adlaw ugpapahulay ang saulugon gikan sa adlaw sa unang mga bunga. Sa panahon sa bagong kasabutan, gitawag kini og Pentecostes tungod kay kini ang ika-50 ka adlaw human sa adlaw sa unang mga bunga. Unya, unsa man ang regulasyon sa Pentecostes? Si Jesus misulti sa iyang mga tinun-an sa pag-ampo sa dili pa siya mukayab sa langit. Sumala sa pulong ni Jesus, gisaulog sa mga tinun-an ang Pentecostes sa lawak sa taas ni Marcos, human sa pag-ampo sulod sa 10 ka adlaw gikan sa adlaw sa pagkayab. Sa laing pagkasulti, ang regulasyon sa Pentecostes mao ang pag-ampo matag sayo sa buntag o gabii sulod sa 10 ka adlaw gikan sa adlaw sa pagkayab ngadto sa Pentecostes ug pagbalaan sa adlaw sa Pentecostes. Daghang mga kalag ang gidala ngadto sa Dios pinaagi sa buhat sa balang espiritu sa Pentecostes. Unya, nganong kinahanglan man natong saulugon ang Pentecostes aron makadawat sa balang espiritu? Ang kasaulugan sa pagpangani gitukod aron sa paghandom sa adlaw nga si Moises mitungas aron sa pagdawat sa 10 ka sugo. Gituman ni Jesus ang propesiya sumala sa buhat ni Moises. Sama nga si Moises mitungas sa bukid sa Sinai sa ika-40 ka adlaw human mitabok gikan sa pulang dagat, si Jesus mikayab ngadto sa langit sa ika-40 ka adlaw human sa iyang pagkabanhaw. Ug sama nga si Moises mitungas sa bukid sa Sinai aron sa pagdawat sa 10 ka sugo gikan sa Dios sa ika-50 ka adlaw human sa pagtabok sa pulang dagat. Si Jesus misulod sa labing balaan nga dapit sa langit ug mibubo sa balang espiritu sa ika-50 ka adlaw human sa iyang pagkabanhaw. Busa, aron makadawat sa balang espiritu, kinahanglan natong saulugon ang Pentecostes sumala sa gitakda nga panahon ug regulasyon. Ang mga balaan sa unang simbahan, kinsa nagsaulog sa Pentecostes, nagsangyaw sa kalibutan nga si Jesus mao ang Kristo pinaagi sa mga gasa sa Espiritu Santo. Unya, aduna bay simbahan din na mga tao gipanalanginan sa balang espiritu sama sa gipropesiya sa Biblia pinaagi sa pagsaulog sa Pentecostes sumala sa giingon ni Jesus? Oo, anaa. Kini mao ang World Mission Society Church of God. Ang Church of God nga nagsaulog sa Pentecostes sumala sa pulong ni Kristo, nakadawat sa mga panalangin sa balang espiritu ingon sa gipropesiya. Atong 2022 ang simbahan mitubo ngadto sa 3.3 ka milyon nga rehistrado nga mga miyembro sa 175 ka mga nasud.